Naghayang na kining di pampasaherong minibus daplin sa National Highway sa Purok 3, Barangay Balutakay, Hagonoy, Davao del Sur, bandang alas 2 kagahapon sa hapon, Hunyo 26. Naguba ang kapilya, barrier sa highway, poste sa solar light ug dadamay pa ang payag human maigo sa bus. Subay sa report sa kapulisan, usa ka pasahero ang namatay ug 23 ang naangol nga gipangdala dayon sa ospital. Gikan sa Santa Maria, Davao Occidental ang bus ug padulong sa Digos City, Davao del Sur. Sa investigasyon sa mga pulis, nagsubay sa center lane sa highway ang bus ug nawad-an na og kontrol ang driver ni ini hinungdan sa disgrasya sanglit basa ang kalsada tungod sa ulan. Subay sa record sa Land Transportation Office, sagad sa nahitabong road crash, human error ang hinungdan. Naamangod tayo tulo ka causes nganong nay aksidente. Nay tulo ka cause ng atong tan-awon. Number 1, human error, which is 87% sa atong aga human error. Then we have the vehicle defect and the other one is the road defect. Mga gipugos sa atong mga truckers ba o truck owners nga ingnan nila ng ilang mga drivers, no, nga dili kumbaga kasi safety man pud guna nato, and safety pud na in town sa mga truck owners. Nag-abiso ang kapulisan sa Hagonoy ngadto sa mga motorista nga muminor gyud og padagan sa sakyanan inig moabot na sa lugar nga nahitabuan. Hilabi na nga daghan na ang natalang disgrasya sa naisgutang lugar og dublihon ang pag-amping sa pagmaneho panahon sa ting ulan. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.